please like, follow, and subscribe. Hi kids! How are you? Andam na ba kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Kung andam na, mamina og tarong. Aduna ko'y ipapaminaw sa inyo nga mga tingog ug inyong tagnaa kung unsa nga tingog. Andam na ba kamo? Andam na! Unsa ni nga tingog? Mao kini ang mga hulagway sa mga hayop ug ang ilang tingog. Karon paminawan ninyo ang tingog sa hayop ug pilian ninyo sa mga letra ang sakto nga tubag. Isulat kini sa inyong papel.
Karon ato tan-awon kung sakto ba ang inyong mga tubag. So dinhirat ako to mga bata. Bye-bye!